Ganda ng balde. Terus apa ko niya siguro dali naman na pa. Asam nga perjuangan ni po. Oh, bertasin. Oh, mato. Deh siya, kebetulan. Oh, kita mato berata. Ngag, matyaan ako dalil. Kampo. Asa tanto? Kita gua vlog. Ini cool pa. Hey guys. Ana balay. Sikat. Okay, matuso kayo, wadyo bisa. Yo, nag-antak. Hi guys. Ay, yata mabasa. Ay, nagpajama no. Mga army boy, mga pidiya ba? Mga American ninja. Napa? Layak na, gimana? Benda dyan ni. Ya, pala. Ali, Brad. Kau nagli kita. Ganda ng balde. Anong name ko? Itigil natin to. Di ay siya ba? Brad, tako ba? Sige na lang. Kami yun. Kurida. Hi guys, mantap nih guys. Mga magsudan. Kali mo standby sa kuan guys, ginahanglang yung mantap. Inya man gilubog-lubog. Kuha na ko guys. Kuha na ko. Maglikit mores mo guys. Ay, grabe yan na. Napatay si Ima rin. No? Asa mo ba? Ano? May kalabaw dyan. Ha? Merong kalabaw. Paan ka ba? Ah, sa pantan na Bro. Hindi na, suko lagi. Huwag ka may kuhan. Puro may tayo sa kabang. Enggak eh. Ito yung kuhan ng kabaw. Ang tayo, titik dyan ito na nuna. Nasa yung butang kabaw. Nagdaro ba tito? Saan na nyo? Inyong hanang. Kuha na. Ano na, may kuha. Pabot ang tako ng kabaw. Apa dah? Pasti napugos sa gagol ng kurong niya. Ha? Nahanda ka. Nasa dito din mo. Ya papa. Ay, kahoy. Pero yung panihapon luwas meron. Ya magbabili. Ini bakit magbabili. Dere kabili. Ay pambayad ko to na. Angan kay kuan Rocky. Divisong. Kapilion na dito ba? Asam pamilya, ganidi, chowking, manginasyan. Kaya pungko lang. Chowking niya. Asa ka mo niya. Kita gitu. Ayuta lagi. Kayo tao. Usul balde ba? Mo diyan ka.
Para din ako dal-sundal. Dal-sundal, lumos-lumos na na. Ang pulis ka ba ko no? Hindi mo musawag na. Iha pa ako ano, dito yung bawat. Tay ko, late ka na ba ko? Laban eh. Kaway lang niya, iha pa. Kaway lang may dungog. Sabag balhindra. Kaway dungog. Ikiha gibal ng kamo kay gihagasan no na nga. Namingan pa, ito ba yung yun yan? Ano ba na, umusultan. Balik na lang niya. Balik na lang. Kung ito ba? Kuha na sa sabon to. Wala, di akan na di anak. Oo, din ka ko. Indra. Ngayon, na sa kaba. Mo, tumangin mo. Nakakadari ako. Ito sana. Ako yung internet area. Sige, ako tignan na ba ikaw, wa? Oh, kay kamo diri oh, lalim ba? Oh, na. Ano mo kailangan picture ba? Apel ka vlog nila. Padar ka from apel tas vlogger ka usa. Ito at least man himo tang vlogger ka diyot da. Mga 1 minute ra. Ah, oo eh. Kana Masa dito ba? Agad din na nakabigay ko sa akin. Masa. terus na pa ko niya siguro dali naman na ta. Sap ada sekian. Muja. Karena pansi lang na ba? Ngayon pa na. Ito na dito na ko sana. Isa. Apa? Da ogre bana. Murag-murag nga Indiano nga nakikinig ko anay nga balay. Agay. Ah, inaya pa agas. Dua. Diam. Ah, enggak. Gamay na bird. Taga-adlaw. Ako atang ito. Apa alih itu? Apa jalan itu buat boy? Ini mau tubutnya. Aku ingat gak buat balde, tubut sa balde. Kung may tirador. Hawat ini. Balde ko na siya. Agari ba ito ba? Kaon ka magpiyaw ka. Kaon, redas. Sige. Ating kayo na eh. Hi guys, naman piyo guys. Okay, ako. Kita harus kita. Hi guys. Tanya apa? Tanya sepertinya ah. Kunawag miyo mi dado. Bo. Ayo dili. Miyo mi ay.
Plastic kamay. Kaya tayo niya niya. Gawa ng mga tao na nagdala. Kaya nanayos. Nanti kayo vlog din. Mantapin. Kemana sih orang nagko yang bata ya? Iya. Ano yan guys? Sana all.